Adunay giluwatan nga bahad karon ang City Transport and Traffic Management Office ngadto sa katawhan og drivers nga nadakpan atol sa nagpadayong implementasyon sa anti-jaywalking ordinance ug maong uban pang mga traffic regulations. Matod ni CTTMO Chief Dionisio Abudet, sukad niadtong Setyembre 11 ngadto 29, mukapin sa 6,000 ka mga pedestrians ug drivers ang wala pa ni settle sa mga citation tickets nga gitunol ngadto kanila. Nag-average ta og 400 daily. So, nag-fluctuate ang atong kuan ang adawdod. So mo ni ang atong listahan kay ang amo diri is daily apprehension report. So diri nato nabutang kinsay wala mag-settle og nag-settle. Kini siya. Kining blanco mo ni sila ang wala mag-settle atong pitsa 11. Dugang ni Abude kung dili nila kini ayuson human sa 7 ka adlaw alang sa mga pedestrian violators, ipasaka na ang complaint bato kanila ngadto sa City Legal Office diin mo resulta kini sa suliran sa dihang maglukad sila og mga papeles, gumikan na record naman ang ilang kalapasan sa maong buhatan. Nga kining atong i-refer dito mo to sa fiscal office. Unya karon og guilty ka, mo ni sa NBI. Unya karon mo kuha kag kuan clearance, mo appear ni siya. So ako wala ko magkuan sa kuan. Ang gusto lang ako ma-aware ta nga dapat dili ta magkakuan og record dili nga violator data sa atong syudad. Sa bikas bahin gipaniguro ni Abude nga ilang aksyonan ang mga defective nga traffic lights karon sa Tacbayan. Gani aduna nay mga traffic enforcers nga nakadestino sa moong mga areas aron i-manage ang traffic flow. Inanatay instruction lagi sa atong mga enforcer nga kung mag-report sila, kabalo man sila, kaya gina-requirement nato sila daily nga mag-report sila sa amo diri unsa nga mga traffic intersection nga naay problema ang atong suga. So pag-reporta na, so kabalo sila nga doon defective sila, dapat alalayan nila ang mutabok. O mo na atong instruction. So dapat i-guide nila kung doon ay problema ang atong intersection nga dili mo ganang atong suga sa atong pedestrian. Kasama mo sa CTTMO, Radyo Man Abi Bibera, Tatak, RMN. Tatak RMN.